nga mas masulbad ang mga kakuwangan sa mga programa sa lalawigan, labi na ang mga programa sa panglawas. Gawas nga gireorganize ang atong mga special bodies, ubos sa pagmando sa local government code, ato sab nga ipahibalo sa tanan, nga ang atong lalawigan sa Bohol, the provincial government, of course, the executive department, akong pasalamatan ang tanan nga mga ahensya, ubos sa atong pangagamhanan provincial, nakatapos on record time sa atong executive budget. Sud pa lamang sa 100 days na humana ang executive budget and it's ready for submission already ngadto sa sangguniang panlalawigan. Akong pasalamatan ang tanan natong mga hepe sa buhatan. Sa paghearing sa health budget or sa atong provincial budget for next year, executive department pa ang nag-hearing niini, gitagsa-tagsa na gyud ang mga departamento. Dili lang ang hilang hepe, di gisuroy pa ang mga ospital. Dito ang budget hearing mismo atubangan sa mga empleyado o atubangan sa mga functionary sa mga tambalanan. Aron makasabot ang ato mga empleyado, ang ato mga labi na gyud nga tuwa sa mga layo sa Kapitolyo kay na-assign sa mga ospital, kung unsa ang pamaagi sa pagpahat-pahat sa pondo o unsa usab ang pamaagi paghatag og prioridad sa mga labing importanteng galastuhan sa atong lalawigan sa Bohol o unsa usab ka importante ang serbisyo nga gihatag sa matag buhatan. So in the first 100 days, the province of Bohol was able to finish its executive budget and the process, transparent nga proseso pag-andam sa budget. O gawas ni ana, ato usab nga napa-aprobar on record time by the Provincial Development Council ang annual investment program sa atong lalawigan sa Bohol. Mao kini ang mga programa nga maingon nato lakip sa mga programa nga nahanay sud sa 100 days in record time. And ato usab nga ipasabot sa atong mga kaigsoonan nga ang mga programa nga dunay kalabutan sa foreign assistance ngadto sa lalawigan sa Bohol, lakip na ang mga pagtabang sa nasod sa Australia, mga programa nga naay overseas development assistance, ato usab nga giimplementar in their proper time frames and timetables, again with the full support of the functionaries of the provincial government and the teams also from the donor agencies. Busa niining buntaga, tuguti lang ako pag saysay sa atong mga kaisoon ng bulanon, ubos sa HEAT program and life help strategies sa lalawigan sa Bohol ang mga nagkalain-lain o nagkadaiya ng mga kalihukan sud sa 100 days. Paglingkod nato isip gobernador sa lalawigan sa Bohol o sa atong diskurso pa lamang dito sa Cultural Center, gihanay na nato ang mga programa sa health o programa sa education, programa sa agrikultura o programa sa turismo. Sa natag sa health, ako naman gisulti ganiha nga ang atong health summit nga apil sa atoang mga gipasabot sa mga katawhan sa atong inaugurasyon. And I would like to congratulate all the agencies nga maoy nagpaluyo sa maong health summit under usab sa pagbulig o pagtabang o paghatag sa giya sa atong provincial health office. O ang atong sunod nga ipasabot, mausab ang aggressive o sustainable nga kampanya batok sa dengue. Kining maong programa, nasayod kita nga dunay mass participation sa mga katawhan. Kay nasayod usab kita nga dili kani dali nga masulbad kung wala ang atong mga katawhan, kung dili ang atong mga katawhan mubati sa kaimportante sa pagkampanya batok sa dengue. Ang atong mga kalungsuran nagpractice na human sa launching atong September 17. Nagpractice na usab sa 4 o'clock habit nga kada alas 4 hangtod sa alas 5 o alas 6. Padayunon yun ang clean up activities nga atong gilusad. Daghan nga mga IEC materials, leaflets, flyers o even jingle para sa campaign against dengue ang karon atong gigamit. Ang ato usab nga pag-distribute sa maong mga materyales, ato usab nga gilusad atong panahon nga nag-family day ang tibuok Kapitolyo o tanang usa ka libo nga mga empleyado nagtabang sa pag-distribute sa mga flyers sa mga kalungsuran.
Ang atong League of Municipalities of the Philippines, Vice Mayor's League, o guban nga mga liga sa local officials, nga gitabangan nato sa pagpalig-on atol sa first 100 days, kani sila puro nanabang sa atong mga programa sa tibuok lalawigang Bulanon. Gawas ni ini, dakong balita nga ako makaisunang ng Bulanon, ang pagpalig-on o pag-reactivate sa atong district health zones. Ang atong district health zones sa lalawigan sa Bohol, fully reorganized in meetings attended 100% by the mayors, by the rural health physicians, by the district chief of hospital sa atong mga provincial hospitals, o ingon man sa mga provincial government functionaries nga dunay kalabutan sa pagpalig-on sa health zones. Kini mao ang usa sa mga targets nga gusto nato makabot sud sa 100 days o nakabot nato usab kana. Gipalig-on ang rabies and eradication program sa lalawigan sa Bohol. Again, karong adlawa maoy zero rabies anniversary for the province of Bohol for the last 2 years. Gireorganize o gipalig-on ang Bohol Rabies Prevention and Eradication Council o ang Municipal Rabies Council. Gihimo o gilusad ang atong mga pasidungog sa mga best practices, best performance para sa Bantay Rabies Program. O gahapong adlawa, gihatagan gayo dayon o mga pasidungog ang mga mananaog atol sa pagbukas sa Health Summit dito sa Bohol Tropics Resort uban sa DOH Assistant Secretary Ubial. Unya, ang atong lalawigan sa Bohol, pinaagi sa atong buhatan, ang atong gobernador, si Edgar Chato, kuyog sa Global Alliance for Eradication of Rabies, kuyog usab ni Dr. Miranda nga niya din hikaron, nahimong maoy discussant sa usa ka seminar on the internet, webinar nga global seminar. Unya si ang atong gobernador o ang ato usab nga tinugyanan sa Global Alliance, si Dr. Miranda, maoy speakers nga gipili sa tibuok Asia sa global conference diin ang nagmonitor o nagpreside niini dito sa Nueva York o ang mga lecturers gikan sa tibuok nagkalain-laing mga nasod sa tibuok kalibutan, and the province of Bohol represented the whole of Asia in that particular discussion. Mao kini ang mga katikaran mahitungod sa strengthening o pagpalig-on sa eradication of rabies program. And then ato usab nga ipahibalo nga gipadayon ang pag-maintain sa network nga lig-on sa atong health stakeholders. Atong gihimo ang mga tigom sa health boards, ang atong Bohol Care and Medical Institute, akong pahibalo ng tanan, nagpadayon sa iya mga serbisyo. Unya, gidugangan na karon ang mga available services sa atong diagnostic center, nutrition councils, Philippine National Red Cross, ang AIDS and HIV Council, ang atong anti-TB Council, ProCAT, o ang uban pa. O gani, gilusad sad nato ang feeding program para sa atong mga kabataan, o apil ni ini ang feeding program nga giapilan sa PNP General Chief, PNP, sa wala pa mo retire sa iyang katungdanan. Sa lain nga bahin, ato usab nga ipahibalo nga ang atong health program usa sa mga naguna nga focus sa atong kanunay nga gihimo nga heat caravan dito sa mga kalungsuran. The very successful mission for health dito gihimo sa President Carlos B. Garcia, diin ang ila usab nga gamayng tambalanan level 1 gireactivate dayon sa pagbisita sa heat caravan, ug hangtod karon nagpadayon og pagpalig-on ang atong President Carlos B. Garcia District Hospital nga naa sa isla, ug duna nagyoy resident usab nga hospital chief sa maong tambalanan. Unya, ang lain nga mga medical missions gihimo sa lain-lain usab nga dapit sud sa 100 days. Mao kadto ang mga katikaran sa panglawas ug sa atong edukasyon. But na akong ipahibalo nga ang major program sa lalawigan sa Bohol nga atong gisaad sud sa 100 days mao ang pagpahilo na sa mga programa sa scholarship o sa education subsidy program sa atong mga kabataan. Ako mahinumduman nga sa panahon nga si Edgar Chato congressman pa, wa pa magobernador sa lalawigan sa Bohol,
ang atong buhatan minghatag sa kinadaghanan nga subsidy para sa ato ang mga kabataan in terms of education. Ug mao kini ang gusto nato nga palapdan dinhi sa provincial government. Tungod sa atong nakita nga panginahanglan og suporta sa atong mga kabataan og ilang mga ginikanan. Atong Vice Governor pa si Edgar Chato nangamot kita pagpanday.